Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Oh, bayag, insulto mo ako, pretty baby. Dire! Ayaw ko gaksa ba? Aron di ka magbahay. Pakapinan ako kiss. Ow! Ayaw paglugnot, ha? Ayaw paglugnot. Animal! Abel! Abel! Oy! Pusing ko na. Picture to mo. Uy. Oh, Unsa? picture to Good, mo. good. Sige. Picture me. Okay. Ow. Ayaw! Wow! May pagkakuha. Okay na. Okay. Okay, Abel! sakto kayo. Okay na. Gipicturan mi nimo nga ako gigakos o gihagka din tawana, ha? Okay na, Charity, indulhensya mo na. Oh, unsa? Unsa idulhin siya? Indulhensya nga nakahatag kag kalipay sa tao. Unsa? Oh, good. Kamantay day ka. Ala day ka, Abel. Bible. Okay ra nimong gigakos o gihagkan ko ani salpayes, ha? Bay, ikaw ba kini ang nakita ko, ha? Bainting. Di ta gusto kag gubot ba? Karinaw may atong gusto. Correct. Abi ko magkasalikan ka, Abel. Charity? Abi ko bang ikaw ang tao nga makapanalipod nako sa higayon nga may magbinuang nako. Kuan Charity. Wa man ito'y bili para nimo. Charity, kalinaw atong gusto. Saba di ay, kalinaw. Abi ko bang di prinsipyo kang pagkatao. Charity, kalinaw atong gusto. Sabta ko. Sabton ta ka? Nawagtag ako respeto nimo, Abel. Charity? Pagmahay ko, nga nung ikaw pa ang akong gihigugma. Ha? Charity! Ah, Charity! Inakalinaw yung gusto. Bainting, palihog. Agpasas, Charity. Agpasas siya, bay? ang pason para unsa man ha? Para unsa? Mura man itong nasuko na ko, bay. Amaari siya, bay. Kalinaw ang gusto na ko. Pasabta kalinaw siya. Pasabto na ko siya sa imong katalawan. Bay, Bida, no pasabto na ko siya. Nga di ka makapadalipod niya. Kuan mo, bay. Tanaw ko nimo bay no. Mura ka giligang paot nga nagkambang sa kuan ba kanang kanal. Mura gyud kang ikaw. Gusto ko kalinaw, bainting. Kalinaw ba? Kalinaw. Bida gyud ang kalinaw. Diyan na koy. Hugaw pa bang singgit ng kalaki ha? Pre. Bainting, bay! Bay! Ala, kamantay ka? Gibiyaan ka nila. Mga sir. Ikaw mo nakaingon ka, sir. Minungdan nga bibiya sila nako. Aha. Ara gyud. Hindi, mangugusto gubot ko, sir. Good? Dili gyud. Mao ba? Naglagot na ko nimo. Nagtumot ko nimo. Tungod kay naigo kumo sa akong kakibot. Sanihan nihupo ka, nga gisukbag ka. Kas akong kakibot may nisukbag nagdali kay ka nakahupo. Pasayloa lang yung taon ko, sir. Pasayloa lang. Sa iluwa! Kinip! Up! Ops! Uy, baya, nihupo na sa ka. Baya. Sir, bubalik ko sa suod, sir, ha? Ari ko sa suod. Eh! Ah. Ayaw ko biyay! Nga naman, sir. Pakigsulti pa ko nimo. Huwagin mo suko lang akong pag-ubangkon. Nagpailob lang yun siya. Gibiyaan na lang noon siya sa iyang hiligong mga si Charity. Ay, kasakit pa sa kong aping ganain ko sa pagtamparusan ni Federico. Inting, Higo na. Relax. inting. Hoy, pagkakos ako. Gagaksan sa tika nun. Hoy, lihay ka. Sida. Si Abel magito nga akong hinigugma. Ha? Okay, saan ito siya to? Unsa man siya. Grabe Sa tanaw akong ni mo. Nahugno gid ko. Grabe akong expectation nga siya. Panalipdan ko. Pero nasayop di ay ko. Nasayop ko, inting. Mao yun. Nagsama ta ni Charity. Huwag ta akong bilib niya. Eraser. Di na ko niya, inting. Makigbuwag na ko niya. Dili na ko. Ikaw, di na ako kapugong ni mo na. Ganahan ka mo balhin rin ako. Ay, sila, joke na, joke na.
Kung mo na ngay buhaton mo, amhawa mo pag umahangyo ni mo. Nga ayaw. Dili Mauwaw na ko. ko niya, Inting. Dili na ko. Sige ha, mauli na ko. Oh, uli ka kini. Ihato, tika na Ya, Oh, Abel, ay unsa na. Naman lagi gihapon na sila. wa pang manglakaw. Nya na nga daw bagilim nun, tiya. Ilim nun. Oo. Ay, tingaling mga hubog na sila ha. Unya mga hagis na po. Ito lang hatagan, tiya. Kalinaw mo itong gusto na ayaw, magod. Nakakita ba ako sa gibuhat na Federico ni Charity? Oh, nakakita di ka, tiya. Kakita ko. Huwasad ko magtuo nga mao tibuhaton nimo. Inay masuko ka, gagihag ka ng imong uyab. Imo na hinuon silang gipicturan. Kalinaw mo yung gusto na ko, tiya. Abel, Hatagan na ito silang mainom, tiya. unsa man, bino o beer? Bino lang, tiya. Imo ka kimo. Okay. Sumsuman. Yan na. Uy, kisa tingali mo? Abel ko, sir. Abel. Sumsuman pagdali. Sir. O sir, gusto ni mong sumsuman, sir. Saang? Saang? Tagaymig saang. Saang? Saan ka man ngayon? Dili ka ta. Saang? Okay, sir. Lami po kakugi og pilang tilapia, sinugban tilapia. Lami ka nang sinugban tilapia. Okay. Apili og sinugbang tilapia. Pagdali! O sir. Abel, mahal ra ba ng ilang gi-order? Dato man na siya, tiya. Anak ko nagmilyonaryo. Asindero. Ay, daghan para ba kaayo ng akong tinda? Nialibwag ang mga customer tungod niya. Ato lang na siyang ama-aman tiya. Gusto mong gugukalinaw. Amaman nga unsa. Nga og mahimo, ilang bayaran ang nabili ng mga tinda nimo? Mubayad ka na? Sir, yan na ang inyong para sumsuman. Nasa ng sinugbang tilapia, sir. Init pa na. VJ. Very good. Butang. Niya, sir. Ako yung butang. Okay, good. Okay, kompleto na, sir. Good. Sinugbang tilapia o gingon masaang na isuka. Nya patis, sili. Nya napay limusito. Okay na? Sige, biyano na mo, sir. Dili ka magkanakaw. Nga naman. Samtang magkaon ko, masayi ko. Kabantay ka na. Hiluta ug pislita nga kong abaga. Bungol ka! Masayi ko! Kasamot! May buhaton para ba ko, sir? Abuang! Gusto kayo ni? Bunot man na imong pistola, sir. Sir? Ang sumbuhan sa kong armas. Tumong sa imong kasing-kasing. Gusto ka? Kabliton ko ni, ha? Gusto ka ba? Tumag! Gusto ka ba? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!